Usa pa ilawom sa langob nga nagsupply sa tubig sa mga mag-uuma sa sitio sa Tuhan, Barangay Sudon 1, Cebu City. Hapit na mahubsi og tubig tungod sa El Nino phenomenon. Sayra nato ang detalye niini, pinaagi nining special report. Kinsay magdahom nga naabadi ay sa pailawom sa langob nga nimutang sa bukirang barangay sa siyudad sa Sugbo. Kini ang sa Tuhan Cave sa Barangay Sudon 1 nga maoy gisaligan sa mga mag-uma silang panginabuhian. Abunda kini sa tubig. May gitaod silang hose ug motor aron mosuyop sa tubig padung nangadto sa ilang kaumahan. Dako ang langob nga adunay hagdanan padung sa sulod diin mosugat ang managkadiyang rock formation. Aduna kini duha ka level ang langob. Samtang sa ikunahang andana o second level mao ang water source. Dunay motor o makina nga gibutang ang mga tao alang sa pagsuyop sa tubig. Sukad masinati ang El Nino, inanay mihubas ang sapa, hinungdan, puli-puli lang ang mga tao sa pagkuha sa tubig. Nanata karon diri sa basement or second level sa langob. Nya kini akong gibarugan kung dili kuno ting-init or dili El Nino, dunay tubig nga mo agas dinhing dapita. Taga tuhod. So ato anang sudlon kung ato makita dako gyud ang pagkibra sa tubig, no. So nakita nato ang sitwasyon sa tubig sulod diri sa langob. Kung dili kuno huwaw taga tuhod nya karon gani kung dito atong tanawon dito sud nanay paghubas unya taas no ang kining nasoy langob. Maabot kuno og 3 ka oras lagbas sa laing agianan sa lain ng dapit ang kining langoba. Subugnaw kayong tubig? Mao ni siya kuan og suportas tubig para pamubo sa mutanom. Mato di man ang Leon siya nga sukad masukad karon mahubsi og tubig ang langob ug sa ingon kamabaw niini tungod sa grabing kainit. O sa mga tao nga mga abot diri nga nagagikan sa mga lain-lain nga dapit nga aduna sila respeto. Bisag dili sila makapananghid og tao nga mosulod sila diri nga ang ilahang gamiton is respeto lang yun sa pagngan og sa Tuhan Cave. Si Manong Adelino, usa sa mga mag-uuma nga usa sa dugay nang nakapahimos sa gasa sa tubig sa langob. Tungod sa pagnihit sa tubod, wa na makasapar sa iyang tanom nga bagyo beans. Nalaya ang iyang tanom nga wa gani siya makabawi siyang puhunan ug kahago. Hinoon, ang iyang mga tanom nga kamatis medyo nabisbisan pa hinungdan nga nakaani pa siya og mga bunga nini. Primero na kong harvest na, sus, usar kalibo. Sunod, sobrang 2,000. Sunod po, mga daw sa usar kasako. May 1,500. Kila may puhunan Lagi, yung puhunan na. Gigikan pagbugas, mahal ng kayo. Ang istorya sa Satuhan Cave, dili lang kutob sa tubig, kundili mas lawom ug adunay naglimin nga mga misteryo. Giisip kining Healing Cave tungod sa sapa nga nagsubay ilawom niini nga gitawag sa uban nga Jordan River nga gituwaan nilang makaayos sa mga balatian. Ana usay mga rock formation nga nagtangag og tanghaga sama na lang sa usa ka bato sa gangaan sa langob nga napurmang kinatawo sa lalaki. Kanong gitawag man kini og satuhan? Kini ugman pang mga misteryong naglimin sa Satuhan Cave atong masayran sa ikaduhang hugna ug mga adlaw. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.